Hi guys, it's me, Fanelet. Laing video na po ta mga guys. Ang atong vlog ron mga guys, muli ta sa lubok kay nakoy ayuhon nga computer mga guys og CCTV. Hala mga guys, naunsa naman ni akong motor, di naman mo anday ay nagulan man day gabi mga guys. Basta maulanan man gud ni akong motor mga guys, dugay kay ni siya paandaron. Uhay, pahita po ni mga guys. Oy, gubaon naman ni akong motor. Okay mga guys, akong sulayan og paandar mga guys. Okay mga guys, niandar na akong motor. Okay, kay niandar naman mga guys. Let's go. Siyempre mga guys, hinahinay gyapon ta sa atong biyahe mga guys. Bahala og dugay ta mga bot basta kay safety ta. Bani ko ninyo sa akong biyahe mga guys. Karon day mga guys, nanata diri sa Baclayon. Shout out ko sa tanang mga taga Baclayon mga guys. Ang sunod nga lungsod nga atong magian mga guys, ang Albor. Shout out ko sa tanang taga Albor mga guys. Unya ang sunod sa Albor mga guys, ang Luway. Muapit sa ta diri sa Luway mga guys kay mopalit ko og isda. Diri mangguguti palitan og isda mga guys kay labas kayo ilahang mga isda diri. Labas na kani mga guys, barato pag yun. Pagabot din ako sa unahan mga guys, nakita nako si Ma'am Juby Agor. Ug ang iyahang anak mga guys. Mega shout out to Ma'am Juby mga guys, mudong na ta sa unahan para mo tan-aw tag unsay ilahang baligya nga mga isda diri. Gamay ra di ilahang display sa mga isda ron mga guys. Ano ka ha? Ay lain man day ang panahon mga guys. Kusog kayong hangin nya, kusog kayong bawon. Unya sige pagyudugulan mga guys. Ang isda day nila diri mga guys, bangos, naay tulingan, boro, mansi-mansi. Naapod sila shrimp day diri mga guys. Ang presyo sa ilahang shrimp diri mga guys tag 340 ang kilo. Ang presyo sa ilahang bangos tag 240 ang kilo. Unya ang ilahang mansi-mansi mga guys tag 100 ang kilo. Itawag sa deko ni mama mga guys kung nabay isda sa balay. Ang ingon din ni mama mga guys, palit lang kuno kog isda 5 kilo tulingan panglawog ra sa iring. Ito mga guys, joke ra ni palit lang kog 2 kilo sa mansi-mansi. Kay nahuman naman ko og palit og isda mga guys, simpre mo biyahe na buta pa dong dito sa lubok mga guys. Mga guys, ayaw mo kalimot follow sa akong Facebook page ug subscribe sa akong YouTube. Isa na mo ani akong simple nga vlog mga guys. Pagabot din ako diri sa lubok mga guys, nakita nako akong igagaw nga Ringo Balyo. Siyempre kauban niya yung anak mga guys, nanimba na sila. Ay, mayo pa sila mga guys, nanimba na. Sa mo to mga guys, wala may nagdugay istorya kay nasimba pa sila mga guys. Pag na mo og istorya mga guys, nindong ko diri sa unahan kay mo inom ko og taho. Ay, gimingaw nagig og taho mga guys. Ay, taon na baya po ko wala kay inom og taho mga guys. Nya sa may labot na mo nimo. Wala ra good po nagsulti ra good po ko mga guys, nga dugay na ko wala kay inom og taho. Pag humanday na ako ginom sa taho mga guys, nibiyahin ako padong sa balay mga guys, kaya ako sa ihatod ang isda. Okay, sa ako pabiyahin mga guys, nakitaan ako sinang ibang, ako siyang gipasakay mga guys. Kay layo-layo pabaya po dihang baktason mga guys, yun yung nagsugod, nagtaligsik mga guys. Okay mga guys, ako nang i-drop sinang ibang, kaya niabot naman siya diri sa ilang dapit mga guys. Kaya naman sinang ibang mga guys. Oh guys, grabe kusog kayang hangin, yung nagtaligsik ng mga guys. Pag humanday na ako parking sa akong motor mga guys, nagdagandagan ako padong sa balay, kaya nagulan na yun mga guys. Pagabot din ako sa balay mga guys, yon ako dayon ang ceiling fan kay giigang ko mga guys. Pag ako on sa ceiling fan mga guys, nagligad-ligad sa ko mga guys. Sa akong pagligad-ligad mga guys, wala ko nakabantay, nakatulog naman day ko. Kayo mga guys, pag mata na ako, nagandam na rin si mama o paniudto na mo. Siyempre mga guys, gibadlong ko sa akong mama kay naghukas ko. Automatic mga guys, nagilis ko dayon diya kaon. Pag human ako kaon day mga guys, automatic hugas ko dayon. Butan ba ako mga guys? Human ako hugas mga guys, nagandam na pug ko kay mulakaw na pug ko mga guys. Kay ni text na ang customer mga guys nga nanadako na sila sa ilaha. Hay, patungas na buguan ni mga guys. Grabe la ba kahangak ni pagtungas sa balay mga guys. Siyempre mo agi na butag kasagbutan na ni mga guys. Huhay. Grabe kahangak jud mga guys. So karon mga guys, padung natabalay sa customer. Ang balay day sa customer mga guys, nasa sambag mga guys, dire sa lubok ba. Okay, nata dire dapit sa ilaha mga guys, dire ta muliko, din sa unahan mao na ang balay sa customer mga guys. Din ako sa unahan mga guys, na nag-birthday. Ni kamay nako mga guys, nga modong dito pero wala ko modong. Alangan mga guys, wala man koy kailago dito. Mga guys, nagsugod na kong trabaho sa computer mga guys. Ang complaint day sa customer mga guys, nanimahod ang sunog ang iyang computer. O sa akong pag-check mga guys, ang problema day ang iyang video card. So mo to mga guys, gitangtang na lang nako ang video card. Unya akong giingnan ng customer mga guys, nga palit na lang og bagong video card. Kay gisimot-simot ang video card mga guys, bahog siya sunog ay.
Isugan day pud nako ang sa sulod mga guys, gi-check nako kung wala bay sunog. Pagtanaw nako sa sulod mga guys, wala man day po'y sunog. So mo to mga guys, gi-close na lang nako ang computer sa customer mga guys. Paghuman nako gayo sa computer mga guys, diretso ko diri sa exotic animal park. Kaya na ako gi-check isa ka camera mga guys, nga wala mo display. Ug sa akong pag-check mga guys, ang problema di ay ang iyang wiring. So mo to mga guys, gipulihan ako bagong wire. Paghuman ako repair mga guys, didong ko dito sa naay baksan, nihilam ko dito mga guys, unya nagpa-picture. Grabe kadag ko sa baksan mga guys. Paghuman ako repair mga guys, nagbiyahe nako padung dito sa Tagbilaran mga guys. Paglabay din ako sa Luway mga guys, naidahan nga ligo sa dagat. So nihapit ko kariyo mga guys. Singan page sir. Singan page sir. Singan page oh. Ano? Ha? Ano? Ay. Ay, ha? Ay. Ali? Ay. Sana? Sana? Ay. Ibet type. Ibet type. Ay. Wow, sa. Aso. Kaya, luway. Luway mo? Ah. Sige. Kanilit. Thank you. So, nga, shout out na ako. Jericho. Ikaw? Sherwin? Rob Vincent. Upload na ako. Follow. Bago. Bro, masabta no? Lugo sa klaro, tigog. Sige, lawat. Oo. Okay mga guys, namuot ko mga guys, kaya na-prank na ko sila. Pagtanaw na ko sa dagat mga guys, naadaghan ng aligo. Kunya nalingaw ko mga guys, kaya naadaghan mga batanon nga nagdula-dula. Ito mga guys, nidong ko dito sa unahan, kaya nagtanaw sa ilahang dula. Shout out ko nila mga guys, taga Sikatuno daw ni sila. Nindot kay sila mga guys, kaya daghan kay sila ng aligog dagat mga guys. Okay mga guys, diri ra tama ng akong video. Daghang salamat sa pagsuporta sa akong mga video mga guys. Bye-bye!